nakita si Paris. Ano sa lewat ka usa siya nga managing director sa Camila Cristalan. Atong bisita na si Mr. Rico Rosenio o maulagyan pa niya Paris si Ma'am Geronda May Saraga Uy. Panayon! Yes, this is Barangay Sinidman, Calbayog City. Waray TV, subscribe.
This is Calbayog City, Barangay Sinidman. Fight Calbayog noon! Hindi yan ako kapon. Isa pa. Timot pa. Hala. Hala ka. Okay, palakpakan po. Nandun ang mga panis. Kaumay. Será el masunod kay Hermano Mayor 2027. Salamat po sa atong bisita, Sir Rico Rosenio, sa inyo magpakita pagduyog, pagkala, o sa niya panis, Ma'am Jeronda Saraga. Uy, salamat po. Upay.